Ikuha mo ako sa dapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga iagian. Ihupay mo akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Bayaw ko alang kanimo ang akong pagdahil, puno sa kalipay, puno sa pasalamat. Jesus, pagkamaayo mo, uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, and the music app. kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tahanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo. Maayong nga gabi maayong nga pakiguban sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato og kusog kadasig panahon, labaw sa tanan iyatang giproteksyonan, iyatang giatiman. Wala magkulang ang Dios. Sa unsa may atong gikinahanglan, ang Dios padayon nagtagbo sa tanan. Akong gihangyo ang matag-usa nga atong ihalad ang ato ang una-una ang atong kasing-kasing sa pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Ako kamong gihangyo nga mag-ampo kita o mag-inampo ay kita diha
sa ato ang pagsugod ni ining maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niana usab kami aron sa pamati na usab sa imong mga mensahe. Paghisgot sa imong pagkamaayo, paghisgot sa mga pulong nga among nakatunan. Bisan pa o Dios sa mga mensahe nga maoy gikinahanglan namo nga among madunggan sa amo karon nga panag-uban. Amahan namo kang i-welcome sa amo karon nga panag-uban. Ang balang Espiritu o Dios paday magapamuhat sa matag usa. Pinaagi sa pangalan na Ginoong Hesus kami malaumon nga ang tanan nga mga mensahe nga imong giandam alang kanamo. Mangita kinigluna og dapit diha sa matag usa namo kasing-kasing. Tabangi kami sa pag-apply o pagkinabuhi na ini. Kay ang imong mga pulong magdalaman kanamo diha sa imong mga saad. Ang imong mga mensahe magdalaman kanamo diha sa imong kadaugan, Amahan. Salamat Amahan sa imong pagpanalangin kanamo. Salamat sa imuhang pag-atiman, pagdasig, paglig-on o tambag, pagdasig sa matag usa aron kami magmalamposon, magmadaogon sa pagpadayon sa among gitinguha nga kami dadon sa imong gingharian. Among gideklara Dios ang kadaugan o panalangin sa among panag-uban karon sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan. Og akong dasig ang matag usa sa pag-share sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila higala aron sila sama sila kanato makadungog usab sa mga mensahe nga magdala kanato sa saad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Og akong gidasig ang matag usa sa pag-share gyud sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban welcome sa ato ang programa nga ato ang mga kaigsonan nga nagsunod sa ato ang FM Station 101.3. Bisan pa man karon lang mo tingog tungod kay karon lang pod sa ta makaable sa atong FM Station 101.3. Tungod kay ang ato ang laptop wala pa gyud nako mapaayo kagahapon kay dito mi sa Moalboal mga kaigsonan samtang nagbiyahe mi. Grabe pong pagkainita o niya maglisod kog abot dito sa Moalboal tungod sa kainit. O pag abot dito sa Moalboal palit may og tiles para pod sa eskwelahan. Diin kami pod na-assignan sa pagpamalit og tiles para sa eskwelahan sa Sardinia Elementary School. O niya human nagpalit pod ta og Google TV monitor sa ato ang simbahan dito sa Moalboal. O wala na gyoy oras panahon sa paayo sa atong laptop diri sa ato ang FM station. Siguro karong siminahona, karong sunod semana makapaayo na ta sa ato ang duha ka laptop dito sa Dalagit na ato ning mapaayo mapachika para ang ato ang mga kaigsonan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa 101.3 FM station. Mga igsoon makasunod o makabalik usab sila sa pagpamati sa mga awit makalangit. Mayong gabi, mayong pakiguban. Oras ato ang panag-uban alas 6:23 sa kagabion. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga manarong kay ang tanan. Mayong pakiguban atong igsuon si Dante de la Torre. Mayong hapon pastor o maayong hapon, mayong gabi diha si Brother Pino Paran. Maayong gabi ninyo diha Brother Pino. Atong igsuon nga nanon ka diha sa Compostela, Cebu. Maayong pakiguban ni Gian Sampero Tukiro. Maayong hapon o gabi nimo dinha pastor. Maayong gabi isa ninyo diha. Felix Lumod, maayong gabi. Vincingit Belia, maayong pagpaminaw. Og maayong gabi ni Bing Dandan, si Arman Nunez. Good evening Pastor Wansing from Dalag, Arakan, North Cotabato. Ako siyang dahil ko
sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Singgit nga to sa Maayong gabi, maayong pagiguban ni Rinanti Cuevas Senior. Maayong gabi ninyo diha og si Joel Ito. Maayong gabi Pastor Wansing from Hinunangan, Southern Leyte. ang hari pasabi. Ug maayong pagiguban, maayong gabi ni Josepino Paran. Maayong gabi Pastor Gideon sa tibok pamilya ug kumusta? Walay ulan diha. Og salamat sa Ginoo nga naka-live na sad ka ug makapaminaw na sad mi sa pulong sa Ginoo. Okay. Wa gyoy hunong ang ulan dire pero hinay ra. Dili pre sa syudad murag kusog kay diha syudad Cebu City. Okay ra gyud dire ang ulan, Brother Pino. Si Sir Gingging Simpron, maayong gabi. Si Verge Abuda, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo naka-timing na jud ko sa imong live. Dahil kung ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Singgit nga to sa langit, kuyaw, sa walang kaulaw, lukso, Maayong gabi, maayong pagiguban ni Tatay Arnold Pasyon. Maayong gabi nimo Pastor Gideon. Og sa tanang nagsunod sa imong programang Pulong Mo Kinabuhi ko, Sister Waning Dignos, maayong gabi. Pastor, good evening Pastor. Request ko Pastor, dili tanan musidlak Bulawan. Salamat Pastor. Tinuod no. Ako ning pangitaon diri Sister Waning. Dili tanan musidlak Bulawan. Ato ning Tagalog pagtagal. simbaan, tuas langit. Okay, atong Tagalog pagtagal, dili tanan musidlak Bulawan. Diri lang sa to nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Ginoo, tanawa ako sa kasing-kasing imong gusto. Mayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa tanan kanunay nagsunod sa programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. God bless ka nantong tanan. Si Leonora De Vivar. Mayong gabi, Pastor Wansing from maayong gabi ni Sister Gingging Simpron. Og si Leonora De Vivar. Mayong gabi, Pastor Wansing from Libo, Palaypay, Malabuyok, Cebu. God bless ulan diri sa among dapit. Malabuyok. Palaypay. Okay. Salamat kaayo Sister Leonora. Diha sa Palaypay. Malabuyok, Cebu. Okay. Murag tugnaw gyud ka diha kay bungtod man nga diha nga area. Kamusta mo Sister Leonora? Ang Dios magauban magapanalangin kaninyo diha. Tanaw na ako. Mayong gabi ni Delphine Mabanag. Good evening Pastor. God bless you and your family. Always watching from Lana del Sur. Nakita sa akong sulok. Si Linji Silverio, mayong gabi si Noverta Yotrasi, umayong gabi ninyo diha ma'am. Ato igsuon nga nanukad sa Bindoy, Negros Oriental. Mayong gabi ni Ching Bindiho. Mayong gabi Pastor si Aga Ados. Mayong gabi Pastor Wansing dire sa IT Park, Cebu City, samtang nagduty. Salamat kaayo sa inyohang pagkiguban og pag-share sa atong nga programa. Ako nagtuo nga ang Dios nakakita og nakadungog bisan sa singgit tinguha sa matag usa ka kasing-kasing. Walay natago sa Ginoo. Ang tanan dayag og nakita niya. Mga tinguha iyang nakit-an, nadunggan og iyaning ihatag sumala sa ato ang pagtuo og pagbuhat sa pamahagi nga gibilin kanato diha sa Biblia. Mayong gabi ni Kobe John Sermona. Matod pa, good evening Pastor. Salamat sa Ginoo. Makabati na pod kami sa pulong sa Ginoo. Pastor, prayer request po na maghunong na ang ulan diri sa Himamaylan. Kusog gyud ay ang ulan no. Diri sa mua sikad nga ni ulan gyud gikas tating init, wa pa gyud mo baha o kusog. Gani ang tubig diri sa mua, tubo diri sa mua mura og wala ray
kana bitang wala ray ni dugang, maura gyapon ang gikusgon. Pero kung muulan na gyud kanang mubaha gyud pag-ayo, makusog gyud pod ang tubod. Sige, ang uban na naanay mga nihangyo nga, Lord, okay na ang ulan, insakto na. Pero ang uban sad, murag sa ubang mga lugar doon ako'y nakit-an nga kana bitaw nga balita nga bisan sa ilang lugar uga pa, o bisan gani ang area nanginahanglan pag-ulan. Okay, maayong gabi ni Ana Rose. Maayong gabi from Pulumuluksat, Cotabato. Maayong gabi, maayong nga pakiguban ang Dios magpanalangin. Akong sulod. Maayong gabi ni Ara Christine D. Umbion o si Agnes Triumphante. Man shall not live by bread alone but by every word that comes from the mouth of God. Mateo 4:4. Glory to God. Lord, feed my spirit. Sa imong kamot. Indot kay ni nga prayer mga kaigsunan kanang ingon ta, Lord, pakan ang akong kalag. Maingon po lang Ginoo, basa hagog Biblia. Di ba ang imong kalag kanunay nang magkaon. Mosiglang ulawan. Maayong gabi ini Sister Lia Jintahan Langit. Blessed evening, Pastor. Ang sa tanan naminaw sa pulong sa Dios. Si Jose Dandan Ombion. Good evening, Pastor. Maayong gabi isad. Si Elo G. Talod. Good evening, Pastor. O sa tanan na paminaw watching from Himamaylan City, Negros Occidental. Ang Himamaylan na wala kay ko maka tanaw ani sa mapa kung asa dapit sa Occidental ang Himamaylan. Kumusta mo ang Dios magpanalangin? Og Sister DT Alsola, maayong gabi, dalaygon ang Dios sa kanunay. Kumusta kamo diha tanan, Pastor? Kumusta Marvin? Pastor, wala man reply Eden. Okay, si Marvin og si Day Jaya na adiri karon sa Pinoy-anan. Siguro mo abot na pod karon si Sister Eden. Okay na gyud si Dong Marvin. Okay ra gyud. Salamat kay pangumusta Sister Bernadette. Ang Dios ayo, ang Dios panalangin gyud. Kay mao na iyang saad nga ang tanan, iyang ayohon, iyang tabangan sumala sa ihang mga saad. Nga kung kita mangayog tabang, mangayo og giya dili taniya isal likway. Okay, maayong gabi ni Bibi Manlabas. Og maayong pagpaminaw. Sige ni Bini Kabis og si Annalyn Tundag. Maayong gabi. Pray for me, Pastor, sa adlaw nako nga natawhan. Kagahapon dako ko pasalamat sa Ginoo sa laing kinabuhi nga ihang gihatag kanako. Og sa mga pagsuway niya nako nakalabang ko gid. God bless. Salamat kay sa Ginoo. Ang Dios magapadayon, magauna, magagunit sa imuhang kinabuhi. Padayon ang Dios magapalambo, magapauswag, buhat na lamang iyang mensahe. Ayaw kalimti ang Biblia. Kay ang pag-uswag imo nang masinati sa gidugang sa Ginoo nga tuig sa imong kinabuhi. Og belated happy birthday. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mick Cheng. Mayong gabi, Pastor, og sa tanan nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Si Els Bautista. Mayong gabi, Pastor, watching from Tandag City. Mayong gabi ni Juana Montemor. Og good evening, Pastor. Pwede ko iampo nimo akong angkol na aron sakit sa atay. Og ako sad, Pastor, na stroke. Salamat, Pastor. Si Julie ni Pastor watching from Himamaylan. Ang Dios magaayo sa imong angkol og sa imong gibati. Ang Dios tagbo og magahatag og kumpletong kaayohan. Salamati ang Dios kay ang Dios moayo kayod sa inyong mga gibati. Dalaygon ang ihangalan. Si Richie John Revelia Butoy, maayong gabi, Pastor. Makadasig jud ang pulong sa Ginoo. Amen. Tinuod jud. Kanang maminaw tas mga mensahe sa Ginoo, maminaw tag mga wali, maminaw tag mga awit makalangit mga kaigsunan, malig-on og madasig gyud ta.
Mana nga kung panahon nga naay kadasig, ayaw po taon paminaw sa mga mensahe nga dili gikan sa Dios aron dili mo abot og makasod ang kaloya. Maayong gabi ni Dado Salag Diwan. Maayong gabi Pastor. Salamat madasigon pagsabwag sa pulong sa Dios sa tanang mga anak sa Dios. From Pacquiao Bato, Davao City. Pwede maka-request Pastor awit makalangit kato bag-ong kompos. Sister Diti asa man ato Sister Diti Alsola katong sisos pagkamaayo or nagmauswagon duha tong bag-o ka na ako'y gikompos kaganina wala pa mahuman pero at least doon na ako'y nasugdahan. Mayong gabi ini Bini matod pa Suroy og Bohol Pastor. Okay. Sa Bohol, wala ko schedule. Wala pa ako schedule sa Bohol. Pero doon ay mga listener nagikas Canada nga ni uli sa miaging Tuesday. Nagpa-pre-request to sila nga sila'y musuroy dire. Makita-kita niya ta dire. Munay usas ato ang kuyugan sa ilahang mga kahintang kaniadto nga karon sila giblas na pag-ayo sa Ginoo. Maayong gabi ni Bibi Manlaban. Salamat po, Pastor, kay makadungog na sad ko sa mga pulong sa imuhang paggadumalahon karon. Okay, kung doon na mo'y mga pangutana, mga kaigsunan o mga prayer request o mga request awit magalangit, ipaabot na dire kay ato ng Atimanon. Saya, kay ganda-ganda, kay saya, kay ganda-ganda. Gikan ni Norberta Yotratsi, Pastor request kong song Mauswagon. Sige, ako ni nga taga anong pagtagad Mauswagon, awit magalangit. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit magalangit, mauswagon. Nagmauswagon. Sa itong pagpuyo sa kalibutan, kita gihatagan o pamaagi sa Dios nga itong ilagaran. Aron dili ta magpabilin. Diha sa kanabitaw nga pagpaantos ni Satanas. Atong hinumduman si Jesus maingon, nga siya mianhi aron ikaw gako magpuyo nga madagayaon Sa pag-alagad magapadayon sa atong paghalad magmalipayon kung dunay pagsulay pailog lang kanunay kay ang Diyos magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo. Maayong gabi no ni Bibi Manlapas, Pastor, pwede request kay si Mama may sakit. Sa man nga ipamati sa imong mama. Si Felix Lumod, Pastor request kog awit makalangit hangtod may kinabuhi. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton sa mga pulong tanan makadiyos sa pagpanaw kinahanglan magmaigmaton ang garbo saon aron magmaigmaton ta dili na tuwad on ang pagampo labas sa tanan ang pagbasa ug pagkat-on sa mga pulong nga nas Biblia. Lakang sa kadaogan kuyog kang Kristo
Padayong matinod anon sa iyang pulo, gangaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Mayong gabi ni Delphine Mabanag. Mayong gabi, Pastor. Makadasig jud ang pulong sa Ginoo. Si Joel ito, Pastor, imo kompos na kanta na aba karaoke ana, Pastor. Nindot kantahon. Wala pa gyud nako di ay mabutang ini karaoke. Sagdi lang ato ning kamaan nagmauswagon og kanang Hesus pagkamaayo mo. Pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultiho. Lakang sakada. Si Bibian Lapas ginasakit ihatian tapos ginaganasuka. Sige. Ato nang dadon sa mga pag-ampo ang imuhang mama na sakit, no? Mayong gabi, mayong pagiguban ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Mayong gabi, Pastor Gideon og sa tanang viewers. Salamat sa Ginoo nag-live na gyud ka, Pastor. Naghinam-hinam gyud mi sa imuhang live. God bless sa tanan. Kumusta mo diha, Pastor Carmen og ni Brother Toto diha sa Sudlon 2, Cebu City. Gangaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome. Kay ang tanang buhat ko. Importante yun mga kaigsonan, ang tanan natong buhat sa mag-inusara man, diha man sa Pinoyanan, simbahan, sa trabahoan, sa negosyo guban pa, bisag asa, importante ang tanang buhat nato para gyud kang Kristo. Aron sa langit kita sigurado. Awit makalangit hangtod may kinabuhi. Dili lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag-higala aron sa ingon sila makabati usab sa mga pulong nga ato karong madunggan. Mayong gabi ni Jocelyn Samson. Mayong gabi, Pastor Gideon, og salamat sa Ginoo kay nakakita na pod ko sa live nimo. Salamat ko sa Ginoo, Pastor, sa ihang pagkamaayo sa akong kinabuhi og nabati gyud dako ang ihang gugma tungod sa mga pagsulay. Dili ko niya pasagdan. Anya pre-request pag-ampo alang sa kaliwatan. Salamat. Okay. Hindot kaayo nga mensahe nga nagdala mga kaigsunan og pamaagi aron ang ato agyong kinabuhi mga kaigsonan makasinati sa pag-apetiman sa Ginoo dili ta matingala kung dunay mga pagsulay kay matud pa dinhi mga kaigsonan sa iyang mensahe mas nabati niya ang gugma tungod sa mga pagsulay. Mga pag-antos ning kinabuhi. Mayong gabi ni Arma Nonias watching Dalag Arakan. Ang Dios magapanalangin kanimo Livina Limbo sa imuhang pag-share sa ato nga programa ug sa tanang nag-share I declare blessing kaninyong tanan. Kinabuhi ko karon nahugasan. Enjoy sa pagpamanti sa mga awit magalangit. Kung doon na mo'y mga request awit magalangit ayaw na ayaw na langana aron ikaw kanunay maguna. Walay arang makatubong sa gugma mo. Kakusugan ngayon pasidong. Balik ko mga kaigsonan, og padayon ta sa pagpamati sa mga awit magalangit hangtod may kinabuhi. May kusong hangtod may gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka hangtod niya ka sa kasing-kasing ko mayaon ka o galagaran ko Ginoo. Nahimok suko ning kalibutan uban sa dako nga
mga bulan kabituunan imong gipahimutan. Maayong gabi ni Jerry Atas. Matod pa, maayong gabi Pastor, naminaw na punta sa pulong sa Ginoo. Amen no? Maayong gabi ninyo diha. Maayong gabi ni Amelita Plaza. Pastor, request kanta awit Magalangit Dili Ibaylo. Ay, kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kang gamanan, walay arang makatubong sa gumam. Maayong gabi ni okay, ako ning basahon. Salamat sa Ginoo Pastor, padayon pagkinabuhi walay pagkausab ang atong Ginoo. Siya ang kaniadto karon og walay katapusan. Gikan ni Pastor Carmen Mahilo Badigi sa gihapon nanukad sa Sudlon 2, Cebu City. Mayong gabi ni Iroho GR Salarda. Mayong gabi ninyo diha si Sharna Marie Sotomayor. Good evening Pastor, watching from Bantolina. Mayong gabi ni ni Sharna. Mayong gabi ninyo diha og ni Pastor Jomar. Mayong gabi sa mga Sotomayor og sa tanan to mga kigsunan diha sa Bantolina Church. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pag-atiman og pagpanguna, pagtudlo, pagpahinumdom aron kitang tanan magdungan nga magpadayon sa mga buluhaton alang sa kahimayaan sa atong gamhanang Dios. Ang Dios magauban magapanalangin kaninyo diha og padayon ta sa alagad nga matinud-anon sa tanang panahon. Hanggang may gusto Mayong gabi ni Iroho GR. Shout out from Bohol. Ato ang mga kaigsunan diha sa Bojol. Maadjong gabi ija kaninjong tiyatan. sa kasing-kasing. Mayong gabi ini Basyon Aliko. Request ko song Pastor Milagroso gikan ni Arman Nonias. Awit Magalangit mga kaigsunan, diri lang sa ato nga programa Dili Ikabaylo. Ato Tagalog pagtagad. Mayong pagpaminaw ni Iroho GR Salarda. Paki-shout out Pastor sa akong pamilya nga naa sa Sitio Pulo, Manghulawayon, Lalibertad, Negros Oriental. Mayong gabi sa imong pamilya diha sa Sitio Pulo, Manghulawayon, Manghulayawon di ay. Sige. Si Richard Ahok Dumalaga, mayong gabi request me song Pastor Gibag-o mo ako. Sige ato ni tagaan og pagtaga diri sa ato ang panag-uban. Unya daw na may request pa nga Milagroso ato sa Ninggi Andam diri. Mayong gabi ni Ria V Amandi, mayong gabi ninyo diha Inday. Ato igsoon diha sa Tanhay City. Si Numalin Alberto Katakutan. Good evening Pastor Gideon. Paki-great sa akong bana nagkaon nga si Joel Katakutan. God bless you with your family. Ay may gabi ni Sir Joel Katakutan. Mayong gabi unya na aday pangutana unsa may sudan? Ingon dayon nga tempa unsa may sudan? Ang uban pod mo ingon mga igsoon pagay mahumagkaon maingon dayon unsa may sudan pagkaugma. Mana dayon ba? Mayong gabi ni Pastor Renato Inot nga nanoka diha sa Lapu-Lapu City. Mayong gabi ninyo diha Pastor. Kumusta mo diha Pastor? O ni Sister Arlene Inot, no? Mayong gabi. Si Iroho Junior Salarda.
Pastor, please ko ampo ni Ate Maria Helen Hamil Ngoho nga unta maoki siya sa iyahang ipamati. Sige, ato ning screenshot para ato ning hiusahan sa mga pag-ampo. Dili na to kalimtan sa panahon nga si Apostol Pedro na preso o gibutang siya sa taliwala sa duha ka gwardiya apan ang iyahang mga kaigsunan nagmainiton nga nagampo sa Ginoo o giluwas sa Ginoo si Pedro. O daghan pa kayo mga kanabitaw nga mahimo na tong panag-ingnan diha sa balaang kasulatan nga ang tanan nga mga magtotoo kung magkahiusa nga magampo sa Ginoo dunay milagro. Apan ang presensya mo huwag katapusan. Atong hisgutan karon sa ato nga panag-uban mga kaigsunan Presensya mo ang mga pamaagi aron kitang tanan dili gayod mailad ug dili gayod malimbungan. kaya magamutang lumalaban. Matod ni Sister DT Alsula, Jesus pagkamaayo mo. Kana pastor. Sige, ato ning ablihan unya. Awit makalangit, milagroso, diri lang sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pag-alagad mga kaigsunan, dili na to ikatingalak kung nganong dunay mga pagsulay samtang nag-alagad na niya. Kaya diyas mga pagsulay, mas makasinati tas may pagkamilagrosos Ginoo. Mas makasinati tas ihang pagkamatinud-anon. Nga sa panahon kita makasinatig mga pagsulay, dili ta niya pasagdan. Yung mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Si Victor Arcala, Kaayo matod pa maayong gabi pastor uban sa imong pamilya Ginoo, og sa tanan nga naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. napuno sa Matod pa watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. God bless you all. Salamat kayo sa ato mga kaigsunan diha sa Santo Tomas. Ang Dios magapanalangin o ang Dios magatiman kaninyong tanan. Iyong mga kamot kinabuhi tugyan ko kayang hingpit ni kaayuhan ikaw man Ginoo may lain ng ngalan na puno sa himaya o pagkabalan. milagroso ka, O Diyos. Gamhanan ka, Jesus. Ikaw ang butong paglaonin, kinabuhi ko. Sa ito Mayong gabi, mayong pakiguban ni Paps Gilon Manggito. Mayong gabi ninyo diha Brad Gilon. Mayong gabi Pastor Wasing from Lapu-Lapu, Pasak, Tangke. Kay ang Dios magauban, magapanalangin kaninyong tanan. ka, Jesus. Ikaw ang butong paglaonin, kinabuhi ko. Sa ituyan ko ang kananihan. Gikan ni Lucy Gorgonio, maayong gabi Pastor Gideon Candelario ug sa tanang anak sa Ginoo. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko. Kayang hingpit ng kaayuhan, ikaw man Ginoo. Walay lain ng ngalan na puno sa
mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Evangeline Laguras Indico. Mayong gabi from Manila. Oy, mayong gabi, may pakiguban ni Ma'am Evangeline Laguras Indico. Ang Dios magapanalangin ug ang Dios magauban kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios nga paday nag-atiman sa inyohang pagpuyo diha sa Manila. Mayong gabi ni Pinalis Marites. Good evening. I'm watching from Plaridel, Misamis Occidental. Ang Dios magapanalangin. Og sa tanan mga moriple, salamat kaayo. Ang Dios magauban magapanalangin kaninyong tanan. Mga maawit mga igsoon busa itugyan ko ang tanan kanimo. Ang pulong pagtugyan mga kaigsonan kini bitong willing tang musunod sa iyahang mga pamaagi. Kay kung ingon tang itugyan nako ang tanan, unya dunay mga pamaagi nga wala nato makatun or kaha dunay mga pamaagi ang Dios apan wala nato tumana, mas atong gituman ang atong pamaagi. Mga igsoon, dili buhi ang ato ang pag-awit mga igsoon o pag-agree sa mga awit nga matod pa gitugyan ko ang tanan. Mga igsoon mo hinungdan nga usahay sa kinabuhi nga Kristohanon ang pagkamiglagroso hanap. Tungod kay hanap mapud ang pagpanugyan sa baba og sa pulong man lamang. Mahinungdan ako gigamit sa Ginoo nga unta usab kamo gamiton sa Ginoo sa pagpahinumdum sa uban nga sa pulong nga kita nagpanugyan sa Ginoo. Buti pasabot ang pamaagis Ginoo gibuhat usab nato. Awit magalangit, Hesus pagkamaayo mo. Kini maong awit mga gigsonan nahimo ni karon lang tuiga tungod sa pagkamaayo sa Ginoo. Iyang gipabati o gipahinumdom sa Ginoo sa akong kinabuhi ang mga kasakit, mga kalisdanan nga kaniadto akong nagian. Og iya kong gidala sa dapit nga siya lamang ang akong alagaran. Gikuha mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, upa kong kasing-kasing iayo mo. Mayong gabi may pagpaminaw ni Sister Rocha Chin nga nano kadiha sa Taiwan og si Evangeline matud pa kanindot sa mga pulong pastor. Ako request dalang panan. Mayong gabi ni Sigara Purisima. Mayong gabi ni Ids Gian Ruiz Sumampong. Klarohon jud nato ang pagpanugyan sa Ginoo. Mo nay pinagkanindot kanang pulong nga pagpanugyan kana bitong siya ang natuman sa atong kinabuhi. Si Iroho JR Salarda, nice ang kanta pastor. Dalay ko ng Diyos. Pagkamaayo mo, upa kong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo ba ang tanan kung kapakyasan, iatiman mo ba ang akong Pinoy anak. Paday
na akong gihangyo o gidasig ang matagusa nga dili ta mohunong sa pag-share sa atong programa kaysa atong pagbuhat ni ini gibless usab kita sa Ginoo. Kana bitawng moingon ta nga Lord, i-bless ko ang mga ilhanan nga ikaw gibless na niya kanang doon na kay kadasig sa pag-share sa mga mensahe nga nasa Biblia. Mga pulog mga mensahe nga imong nasabtan og dadunggan ayaw ihikaw sa uban kay mao nay ilhanan nga ikaw gipanalanginan. Ibayaw ko alam kanimo ang akong pagdahi puno sa kalipay puno sa pasalamat Jesus pagkamaayo mo ba kung kasing-kasing iayo mo ikalimtan mo pa ang tanan kung kapakyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak iatiman mo pa ang akong Pinoy anak Jesus pagkamaayo mo uba kung kasing-kasing iayo mo ikalimtan mo pa ang tanan kung kapakyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak iatiman mo pa. Nalaygon ang Dios, padayon magapanalangin, maayong gabi ni Maria Hilin Hamilngoho. Maayong gabi, Pastor request ko, Pastor Labod. Atong Tagalog pagtagad, ang request diri, dalangpanan. Kisa may nag-request aning dalangpanan, si Evangeline, no? Ato ni Tagalog pagtagad diri sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa atong pag-alagad mga kaigsonan, dili na to kalimtan nga ikaw ug ako kita gisuginlan nga sa pagsunod nato sa iyang mga lakang makasinati gyud tag mga kalisdanan, mga pagsulay, mga problema. Ug kanang tanan dili na ikatingala og matud pas balang kasulatan nga dili na aksidente. Usa na kapamaagi aron mas makailata sa Dios, aron mas makasinati ta siyang mga saad, ug mas makailata nga siya matinud-anon sa iyang mga saad nga naas bala ang kasulatan. Mayong gabi ni Andreza Villanueva, mayong gabi ni Guard All GMX, og salamat kayo sa pag-share sa atong programa ang Dios Magapanalangin. Ato ning hisgutan mga kaigsonan ang ato ang mensahe nga ato karong madunggan diri sa ato ang programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Naghisgot kini sa mga pamaagi aron kita dili malimbungan. Aron sa ingon sa kaluwasan kita may kasiguruhan. Mga igsoon, atong hinumduman nga sa atong pagkakristohanon. Uhaw ta kanunay sa mga mensahe sa Ginoo. Kanunay tang nangita og mga mensahe labi na gyud sa panahon nga dunay mga panginahanglanon, mapisikal, spiritual, ibin sa mga pinansyal. Mangita tag mga mensahe mga kaigsonan usahay makaingon tang malig-on, makadasig. Apan kabalo ba mo? Doon na po'y mga mensahe nga imong madunggan o mga wali nga imong madunggan nga makaingon ka nga makapaloya. Usahay ang hinungdan tungod kay masakitan ta o kaha kanang makaingon ta nga
moingon ta ang mga igsoon nga murag magdili makapanalangin. Yes, tinuod. Dunay mga mensahe sa Dios. Usahay dili makalipay nimo. Apan makalig-on di ay nimo sunahan. Nakasuway ba mo nga samtang nangita mog mga mensahe aron lig-unon ka, aron madasig ka, maluya hinuon ka? Nakasuway ba mo nga sa panahon nga maminaw og mangita kag mga pulong aron kana bitang mabalik ang imong kadasig sa pag-alagad apan sa dihang nakadungog kag wali ni mura manood og ning samot ang imong kaluya apan wa ka makamatikod nga diha sa imong kaluya diha di ay kagilig-on sa Ginoo, diha di ay kagitabangan ni Lord, diha di ay kagiatiman sa Ginoo. Usahay makaingon ta nga mura mag ako'y gigo, mura mag ako'y imbis ako'y kana bitang imbis nangita ko og mga mensahe nga makapalig-on makapadasig, mura manoog og gitabangan hinuon aron ko maluya, aron ko muundang sa pag-alagad. Apan hinumdumi ni igsoon sa panahon nga makigsulti ang Dios, dili tanan nga imong masabtan karon nga makaingon ta nga bless ko sa mga mensahe sa Ginoo. Usahay maingon ka nga naluya lagi ko, pero diha sa imong kaluya diha di ay ka giatiman ni Lord, diha di ay ka gilig-on ni Lord. Mahinungdan ako mag-aabli ni ini maong mensahe sa ato karon nga panag-uban. Kung unsa may imong madunggan nga mga mensahe diha sa mga wali, diha sa social media, diha sa imong simbahan, ayaw react dayon. Ayaw og paglitok og mga dili maayo. Hinuon, pasalamati ang Dios. Labi na sa panahon nga naigo ang imong sitwasyon. Kana bitang makaingon ta nga mura og gihilabdan ang imuhang kahimtang. Mga igsoon, sa panahon nga ikaw maluya, sa panahon nga ikaw masakitan, ang tambag sa Biblia, pasalamati ang Dios. Dayga ang Dios, og dangop niya, og pakigsultihi ang Dios uban ang paghangyo nga Lord, lig-on ako, dasig ako. Kay sa panahon nga imuning buhaton, dili ka pakyason. Ang tambag sa Ginoo, pinaagi ni Apostol Pablo, nga bisan unsa ang moabot sa ato ang dalunggan, sa ato ang kasing-kasing, masakit man, makapalipay man, importante, andam ka nga magpasalamat sa Ginoo. Lamang, dunay mga pasidaan ang Dios mga kaigsunan aron sa kaluwasan kita may kasiguruhan. Kinahanglan mabinantayon. Kinahanglan doon natay kaalam. Doon natay tinuod pagtuo, paglaom og gugma, og kinahanglan kining tulo magpabilin nga dunay kaalam. Importante gyud kanang kahibalo kaalam sa mga mensahe sa Ginoo. Ngano man atong hinumduman sab dili tanang nagwali gikan sa Dios. Ang uban, nagwali, gikan lang sa simbahan. Mailhan nimo ang wali nga gikan sa Dios. Kay bisan nagsakit, ang gipataas ana ang Dios. Mailhan sab nato ang wali nga dili gikan sa Dios. Kay ang gipataas ana ang simbahan. Ang karatula, ang grupo, ang organisasyon, o kaha ang iyang kaugalingon. Mahinungdan mga kaigsonan, ang Dios nagbilin og mga mensahe aron kita makabantay, makalikay, aron sa ingon, dili og dili gayud kita malimbungan sa mga mini nga mga magtutudlo ug mga magwawali
mga igsoon nga maoy makapaimpierno hinuon sa tao nga muangkon nga dunay pagtuo. Mga igsoon, sayon kayo ang kunon ang pulong pagtuo. Ikaw ug ako, kitang tanan dunay pagtuo. Maingon ka nga na ako'y pagtuo, ako usab na ako'y pagtuo, sila sad na ipagtuo, kamo sad na ipagtuo. Sa daling istorya, tanang tao nga atong mahimamat sa kalibutan, dunay kaugalingong pagtuo. Apan, dili tanang tao nga nagtuo makasulod sa kaluwasan. Nganuman, kay dunay pagtuo sa tao nga ang gigikanan dili doktrina gikan sa Dios, kundili doktrina nga makapahimulag hinuon sa plano sa Dios, makapalayo hinuon sa mga saad sa Dios. Mahinungdan ang mga mensahe sa Ginoo nga atong makaplagan diha sa balaang kasulatan, mga igsoon, nagpahinumdum kanunay nga ilaha ang mga mini og dili mini nga mga magtutudlo. Ang pamaagi, mga kaigsunan, sa pag-ila pinasikad gyud sa doktrina. Si Apostol Juan, mga igsuon, diha sa unang Juan kapitulo 1, imong makit-an diha ang ihang mensahe nga miingon siya nga ayaw tuuhi tanan nga wali. Ayaw tuuhi ang tanan nga mga magpatuo. Hinuon, ang imong buhaton, imong sulayan. Dili diha ka dayon mutuo, mudawat, labi na gyud maghisgot sa kaluwasan o doktrina mahitungod sa mga mensahe sa Dios. Ang gitambag sa Dios pinaagi sa iyang alagad nga si Apostol Juan, ingon siya sulayi ang tanang klaseng espiritu kon sila gikan ba sa Ginoo. Buti pasabot, ikaw ug ako dili diha mo dawat, labi na gyud maghisgot sa mga doktrina may kalabutan sa mga plano sa Dios, mahitungod sa kaluwasan, mga igsoon. Usa sa mga mensahe, mga kaigsonan, diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Galacia. Ibin si Apostol Pablo nagsulat sa maong mga kanabitaw moingon ta nga mga pasidaan diha sa Galacia kapitulo 8, mga kaigsuonan. Galacia dili kapitulo 8. Ato ni nga basahon diri, mga kaigsuonan. Kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Ingon din apan bisan og kami usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og mga ayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pagingon, kun may magwali kaninyo nga og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Lahi sa mga mensahe ni Jesus Christ, sa mga apostoles nga atong makaplagan sa Biblia, dili nato dawaton aron kita dili mahimong tinunglo. So ato ang hinumduman, mga kaigsonan, ang mga apostoles kaniadto nakadawat og mga mensahe sa Dios og ila kining gisulat diha sa Biblia nga nagtudlo kanato, nga nagsugilon kanato nga dili tanang nagwali gikan sa Ginoo. Kinahanglan sulayan ang ilang mga pagtulunan kon pinaagi ba sa balaang kasulatan. So ang mga pamaagi, mga kaigsonan, aron dili gid kita malimbungan karon og sa unahan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mga igsoon, una, kinahanglan kaantigutang musulay. The word sulay naghisgot na sa pulong usab kilates, pagpakisusi. Ang tao nga makabuhat niini katong tao nga dunay pagpakabana. Ang tao nga naay pagpakabana katong nagtuon sa Biblia. Mangumusta ko ninyong tanan, doon na ba kay oras sa pagtuon sa Biblia?
O busy na kayo ka sa pagpangwarta? Tungod kay grabe na kadaghang palaliton. Gani sa mga mall ang mga palaliton grabe na ka brato. Wa pa gani Disimbre. Ang mall dito sa Mualboal nag 70% na sila. Wala pa gani Disimbre. Nanay 50% sales. Grabe na kataas ang ilang discount tungod kay nakita siguro nila nga mas kusog ang kanang gitawag TikTok. Ana pag bag-os yen. Unya Lazada, unsa pa na diya, Shopee. Pero karon grabe kakusog ang TikTok. Unya door to doors. Door to door gyud. Unya sa atong sitwasyon o panahon karon murag pwede na kang mag-shopping nga naglingkod, dili na ka mistil nga moadtog mga lugar nga naang tindahan. Unya diha sa cellphone mga kigsunan, mag-scroll na ka pero tindaghana nga makapaibog sa imong mata. Ug tungod sa kadaghan nga mga palaliton, kanunay short ang income. Tungod kay short kanunay ang income, mag-apas ka sa oras sa pagpangita sa kwarta. Ug maunay nakapawagtang sa imong time para ni Lord. Mo nay makapawagtang mga kigsunan, mo nay usa sa mga hinungdan nganong daghan sa mga Kristiyanon igo na lang mutuo. Wala na ipagsunod. Kulang ang pagbuhat. Og ang resulta layo kay sa panalangin. Atong hinumduman mga kigsunan ng panalangin, nag-agad na sa imong response sa pulong nga imong gituhan. Kung doon na kay gituhan karon nga mga mensahe nga imong nabasa na dunggan gikan sa balang kasulatan, makakita ka sa resulta ana kung imo nang nabuhat. Dili ka makakita sa resulta o saad sa Dios, labi na kung maghisgot kag panalangin, kung ang imong buhat puro kanunay makaangin. Mao na nga ayaw gyud kalimte ang mensahe ni Lord. Aron dili ka malimbungan, dili ka mailad, pagtuon. Ina imong kaugalingon, pagtuon. Tun-i ang mga mensahe ni Lord. Tun-i hatagig higayon ang pagbasag Biblia. Hatagig panahon bisan sa kahagipot. Pero dunay tambag ana. Ayaw higugmaa ang mga butang sa kalibutan. Higugmaa hinuon ang Dios labaw sa tanan. Kay kung higugmaon nimo ang kalibutan, mahimong mahatag nimo ang mga panahon nga unta para sa Ginoo. Kay do naman kay giapas ang kasing-kasing gani nato mga kigsunan, mahatag na gani ni tua usab ang atong panahon. Mga igsuon, ayaw ni kalimte. Ingna ang kanunay imong kaugalingon, pagtuon kay Kristohanon ka. Pagtuon kay moadto ang kaglangit. Pagtuon dili kay igo lang kang moampo nga moingon ka nga Lord giyahay ko. Pero sa Biblia wa kay oras. Kung gusto ka nga ang imong pag-ampo makadawat sa tubag sa Dios, like example, Lord, moingon ka, Lord, giyahi ko sa akong panarbaho, giyahi ko sa ako ang pagnegosyo. Uy, pagtuon. Kay ang imuhang giampo, gipangayo ni Lord nga giya, dugay rang gihatag nga naa sa Biblia. Sa may giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo sa mga trabahante, kung magtrabaho ka, buhata sama sa pagbuhat nimo ni para sa Ginoo. Dili kay grabe kakugihan kung dunay amo. Pero kung wala diha ang amo, askang tapulana, unya kusog pang manugo sa mga ubo sa imuha. Unya moingon ka nga Lord, i-bless ko. Mga igsuon, daghan kayo mga Kristohanon ang binuhatan impirnohonon. Ngano man, ayaw tuguti nga inana ka.
Kay dili malimbungan ang Dios. Siya nag-aandam og ganti. Sumalas ato ang nabuhat. Sa atong pamilya, sa ato ang amo, sa atong gitrabahuan, o sa ato ang mga isig katrabahante, mga igsoon. Kung nangayo kag panalangin, ayaw lang diha sa imong pagtuo o pagpangayo sa Ginoo, dapat buhaton nimo. Muna nga aron dili ka mailad, dili ka malimbungan, ayaw ni kalimti, ing nakanunay ang imong kaugalingon, pagtuon. Og ayaw gayud pagpalipat. Yes, kinahanglan kang magtuon, pero samukon pugkas mga butang sa kalibutan. Buti pasabot, gukdon ka sa kalibutan, gukdon ka sa mga butang sa kalibutan o kahaatngan ka. Magpaibog ang mga butang sa kalibutan, labi na kung inigable nimo sa cellphone, as kang daghanan ng palaliton. Gawas sa palaliton, daghan pug kayong bayranan. Mo na ngang uban, maahat og pangutang, unya ang utang maningil, bayra na pug utang. Unya sigig pangayog panalangin. Ang problema, buhat kanunay makaangin. Mao nang kitang mga Kristohanon, dili na dapat magpailad. Ing na imong tapad diha ayaw pailad. Aron dili ka mailad, pagtuon. Speaking about salvation, daghang kay mga tao nga nagtuo nga sila maluwas. Pero ang ilahang kahimtang dili luwasonon. Kumbaga, impiernohonon. Sunod nga mga pamaagi, mga kaigsunan, nga kinahanglan gyud nga buhaton kanang pabilin sa mga mensahe sa Ginoo. Nana kay nakatunan, nana kay nasabtan. Pabilin sa mga nakatunan o mensahe ug dapat nimo barugan. Hinumdumi mga kaigsunan, ang Biblia mao ang sukdanan. Kanang sukdanan mao nay muna say gibasihan gyud sa pulong kamatuoran. Kung dunay nagwali, dunay nagsangyaw, bisan kung inila o gitawag bantugan o bisan gani ang mga pasidaan diha sa balang kasulatan, bisan kung naapay mga milagro, bisan gani kung muhimo pa silag mga katilngalahang buhat, bisan gani kung makapapahawa silag mga demonyo o makapagawa silag yawa, kung dunay mga wali nila, ang Biblia nagpahinumdon og nagpasidaan na ayaw tuod dayon. Ayaw ibaylo ang imong nakatunan gikan sa balang kasulatan sa mga milagro o mga katingalahan nga imong makitaan. Uy, daghan kayong mga magtutuo nga gipakita ni Ginoong Hesukristo nga iyang nakitaan sa wa pa kini mahitabo, nga mubiya sa ilang pagtuo ug masundo nila ang giilang bantugan nga tao. Mao na nga aron dili ka maila, dili ta malimbungan, aron sa ingon sa kaluwasan kita may kasiguruhan, pabilin sa mga pulong sa Dios. Buti pasabot, ang imong natun-an nasabdan sa balang kasulatan, barugi. Ayaw tuguti nga imong ilisan tungod lang sa mga milagro nga imong nakitaan. Kay ang mga tao nga maghimog mga milagro, labi na mga kaigsunan, kanang kabantay mo atong katong anak nga 2 anyos, bata nga 2 anyos nga nawala asa to nga lugar, wala kay ko makasunod kung asa to nga lugar. Nakit-an raman to nako sa cellphone, ya basa ko sa mga komentaryo. O niya, tungod sa kadaghan na kayong mipost sa maong panghitabo, nga daghan na usab nga imong mabasa diha nga unsa hinungdan sa kamatayon, ang uban gaduda lang, nya daghan na kayong mananambal ang ilahang kana bitang gipangayo ag tapang aron kunuhay makit-an ang bata. Unya ang mananambal, doon na nay mga pamaagi nga gihimo, doon na nay mga ritual
nga gihimo unya kit-an gyud sa social media, pila kalibo ang mga tao nga nakakita, nakasud-ong siguro usa ka, kay usapod ko nakakita, nakadungog nga matud pa kinahanglan ihawan og pila bato ka manok, unom bato ka manok. Unya do na patoy gibitay-bitay nga murag nga ingnon nga kung muliho unsa man lalaki ang nagkuha og mulihok tabyog. Unya do na poy usa ka mananambal mo ingon nga dili inkanto ang nagkuha, tao gyud. Pananglitan kung nahitabo na siya nga nakuha gyud inkanto unya nakapanagna gyud tong mananambal unya magwali-wali day na. Daghang mga Kristohano mo to. Moingon dayon nga unya naa may ebidensya pastor. Labi na kung maayo. Labi na kung makapagawas og demonyo. Sa atong panag-uban mangumusta ko ninyo. Kung makakita mo og grabe ka milagroso nga tao apan ang teaching wala sa Biblia. Mutuo ba ka tungod lang sa milagro? Mga igsoon kung mutuo ka, kay matod pa, wala bitaw makuha nila kung mutuo ko, at least nagpabilin ko sa Ginoo. Unsaon nimo pag-ingon, unsaon na to pag-ingon nga nagpabilin ta sa Ginoo, kung mas nituo na ta sa mga panghitabo nga wa na sa Biblia. Mao na nga ikaduha mga pamaagi mga kaigsonan, ayaw dayon kanang dawata ang mga mensahe inuon siguruha nga naa na sa Biblia. Unya kung duna kay kay nakatunan sama nako aduna koy nakatunan. Ang atong nakatunan dapat atong barugan, labi na kung maghisgot og kaluwasan. Daghan mga kaigsonan nga naghisgot og kaluwasan. Ang uban pagtuo lamang. Pero kung atong tun-an ang balang kasulatan mga kaigsonan, ang Biblia naghisgot about kaluwasan. Isa ta makaabot sa hingpit nga kaluwasan. Kinahanglan diha sa gipakita sa Biblia magpabilin ka sa 7 ka mensahe. Ang uban, usara man gyud ka mensahe, tuo ra gyud ka. Di na mistil pang magpakita nga ikaw bag-o na. Kay ang requirement sa kaluwasan dili ang kabag-uhan nimo, kundi ang pagtuo ra gyud sa Ginoo. Pero ang gipakita sa Biblia nga akong ibarugan, nga akong nasabtan, isa nato makabot ang hingpit nga kaluwasan. Nagpabilin ka nga naa sa pagka mahinulsolon. Ang word pagka mahinulsolon, kanang katong mga sala nga imong hinulsolan, wala na nimo to puy wala na nimo to balika. Yes, nagpabilin ka sa pagtuo. Nagpabilin ka nga naas pagka mahinulsolon. Naa kay kabag-uhan, naa kay pagkamatarong, naa kay pagkabalaan, ug naa ka kanunay sa pagkaanak sa Dios. Ug naa ka kanunay sa pag-ampo. Dili kay yes nagtuo ka pero ang pag-ampo gamay na. Mao na mga kaigsuonan, pabilin sa mga pulong sa Dios. Ug maghisgot ta pulong sa Dios mga kaigsuonan perti daghana. Oy sultihan ta mo. Tagsa-tagsa nato dunay pulong nga gikan sa Dios. Nga gikinahanglan atong tibigan. Kabalo ba mo? Dunay mga pulong sa Dios nga para lamang nako, nga dili para imo. Uy, unsa man na, makaingon siguro ka nga, oy, unfair siguro, dili siguro inana. Sultihan ta mo, dunay pulong yun nga para ako lang. Doon na po'y pulong sa Dios nga para imo lang. Like example, dunay pulong sa Dios para sa bana lang. Nga dili pwede gamiton sa dili bana. Nasabtan? Dunay pulong sa Dios nga para lapot sa asawa, nga dili pwede gamiton sa bana. Dunay pulong sa Dios para sa mga pastor,
Dunay pulong para pulong sa Dios para sa mga sakop diha sa simbahan. Diha ta dapat magpabilin. Kung asa ta di gibutang sa Ginoo, dunay pulong ang Dios ana. Kung asa ka gibutang sa Ginoo, ampingin na. Kung gibutang ka sa Ginoo sa pag-abag, ayaw gyud tuguti nga mahigugma kas kalibutan. Kay ang imong pag-abag karon lamang. Mawagtang na siya. Pero kung higugmaon nimo ang Dios kaysa kalibutan, ang imong pag-abag sa mga bulaton sa Ginoo magpadayon. Mao na nga ang pulong pagpabilin mga kaigsunan sa pulong sa Dios dapat imong reviewhon kanunay. Like example, nagtuon ka unsa may mga mensahe sa Dios. Sa dihang nagpadayon ka sa pagtuon. Daghan kay mga mensahe ang Dios nga iyang gibilin nga angay kang magpabilin sa maong mensahe. Mga igsoon. Muna nga ako yung mga pagdasig no. Ayaw palipat. Dili ta magpalipat. Kay sa atong panahon karon, sitwasyon karon sa kalibutan, linipatay na ang kana bitawng linipatay na. Dinaotay, yaga-yaga dito, yaga-yaga diri, yaga-yaga bisan asa. Dili diri sa ato ang programa. Wala yaga-yaga diri. Mga igsoon, inani ni. Kung dili nimo reviewhon ang mga pulog, mga mensahe, mas makatuna nimo ang mga pulong nga dili nagikas Ginoo. Bisan ako, kung wala ra gyud ko'y time nga mo review sa Biblia, may posibilidad nga ma-adapt nako ang mga teaching nga dili gikan niya. Mao na nga mo review gyud ko mga kaigsunan, gigunita nako ang mga doktrina nga naa sa Biblia. Doktrina mahitungod sa Amahan, doktrina mahitungod ni Jesus Christ, doktrina mahitungod sa Balang Espiritu. Kay naa sila naay gibilin ang Dios nga kana bitaw mensahe nga imo gyung makaplagan sa Biblia. Doktrina sa Espiritu, Amahan, Anak. Kay kung wa po ka anak mga kaigsunan, wala nimo na sa review ha. Basig walihan po ka nga si Jesus ra ang Amahan, si Jesus ra ang Anak, si Jesus ra pod ang Espiritu. Unya kuyaw ra pod gud kayo kon ang nagwali mohimo pagbilagro. So ang may tabo anak kung ma-adapt nimo ang ilang teaching, wala na ka magpabilin anak sa pulong sa Dios. Muna akong mga pagdasig. Review ha ang doktrina nga diin ka kana bitang gipauswag ni Lord. Diin ka nakaila sa Dios. Doktrina mahitungod sa tao, doktrina mahitungod sa kaluwasan, doktrina mahitungod sa simbahan. Doktrina mga kigsunan mahitungod sa mga anghel. Pertindaghan ang doktrina mga igsoon. Unya labi na gyud sa katapusang mga butang. Like example sa mga butang, sa katapusang mga butang mga kigsunan kanang pag-abot ni Jesus Christ. Doktrina mahitungod sa paghukom, doktrina mahitungod sa katapusan nga padulngan sa mga makasasala o sa mga matarong. Ako mga pagdasig, kanang pulong pagpabilin sa pulong sa Dios, usa sa mga kana bitawng atong response ana, usa nga ato ang trabaho dapat ang pagtuon. Muna ina imong kaugalingon pagtuon. Ayaw pagtanga. Ayaw pagtinapulan. Ang makapaguba pod sa pagtuon kanang time, kanang gugma nimo
kanang gugma sa mga butang, magsugod na gani kag kaibog sa mga butang, mag-apas na gani kas mga butang, bisan gani ang mga amutan o mga pledges diha sa imong simbahan ay maglisod na ka. Labi na sa offering og ikanapo, perti na siguro ng lisora. Unya, unsaon nimo pagkasiguro nga ang panalangin masinatian nimo kung ang imong mga buhat layo na sa mensahe sa Ginoo? Mao nang ikaduha mga igsuon nga mensahe aron dili ka malimbungan o dili ka mailan. Pagtuon. Ayaw bisiha ang imong kaugalingon sa imong trabaho. Ayaw pod ingna nga binlan nako ug oras akong kaugalingon sa pagtuon. Dapat priority nimo ang pagtuon kay Kristohanon ka. Tagalangit ka. Labi na mga igsuon nga doon na kay tinguha nga magpagamit ni Lord. Nga moing ka, Lord, gamit ako. Nga naman, useless man pod kaayo ang Kristohanon nga dili magpagamit. Unsa may imong gusto, ikaw ray sige gamit. Nga moingon ka nga, Lord, ni anasad ko, nanginahanglan nimo. Hapit na lang ka moingon nga, Lord, pautang ako. Mura rabag kabayad. Usahin ana ang kahimtang sa tao. Grabing bisiha kung kwarta na hisgutan. Yung usaon nimo pagkasiguro nga kasaligan ka. Nga bisan gani sa butang nga wa pa ka, maglisod na ka. Maglisod na kag manage. Mga igsuon, pabilin sa pulong sa Dios. Buti pasabot, pagtuon. Aron dili ka mailad. Ang pinakakuyaw ana ba? Sa tinuod nga wali, nga akong idasig ninyo, nga akong isugilo ninyo, wala pa'y nag-ilad nimo. Nganong wala pa'y nag-ilad nimo? Kay basig nakit-an ka, nga ikaw ray nagunay-unay og ilad sa imuha. Kabalo na ka nga, dili ka muuswag kung di ka magtuon sa Biblia. Ayaw ka tingala nga nung hangtod karon inana ka. Inana ang imuhang pamilya, ang imong pagkaasawa, ang imong pagkainahan. Ngano man? Basig busy lang kayo ka. Ug sirado na ka. Gamay na ka ikag time sa pagtuon og Biblia. Wala na gani kay pag-ampo. Mga igsoon, buhi kayo ang mensahe sa Dios pinagi ni Pablo. Ayaw sunduga ang kalibutan. Ang giingon ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 12, diha sa versikulo 2, ingon diha nga, ayaw pagpahiuyon, ayaw sunduga, ayaw ipariha ang imong kaugalingon sa mga tao nga naas kalibutan nga sigig ingon nga naay pagtuo, oy Kristohanon masad ko, born again masad ko. Pero wala gani magpakabana sa pulong sa Ginoo. Mga igsoon, pagtuon, igna imong kaugalingon pagtuon. Kay diha sa pagtuon, maunay ilhanan o wala na ilain nga naa ka nagpabilin sa pulong sa Dios. Pagtuon sa Biblia. Sunod mga kaigsuonan, nga mensahe nga akong ipahinumdum kaninyong tanan. Mao ni. Ayaw o kanang moingon ko nga ayaw og pailad. Ayaw pailad sa imong kaugalingon. Ayaw pailad sa imuhang kanang moingon ta nga labi na kung gamiton ang grasya. Ayaw pailad. Timan ini siya. Ina imong kaugalingon timanaan ko ni. Timan ni ha. Ang tinuod nga alagad
duna gyunay balaang kinabuhi. Timan ina mga igsoon, daghan ang kaayron nga mga muangkon nga pastor magwali, pero ang short pertinang mugbuah. Magkanta-kanta na sa social media, pero magpatawag nga pastora. Daghan kaayron nga muangkong Kristohanon, pero ang kinabuhi, ang kahimtang sa pagpuyo, dili minyo. Mura ba og gihatagan hinuon natog kaguol ang Dios? Kabalo ba mo? Dapat makabalo gyud ta. Sometimes ang tao nagtuo sa Dios apan naghatag daig kasuko hinuon sa Ginoo. Totoo ka na? Ngano man Pastor Gideon? Nagtuo, pero wala buhata. Nagtuo, pero ang kaugalingon may giuna. Ang kaibog, ang kaulag, kahidlaw sa unod. O niya, gihimong hinigiban ang pagtuo. Ang pagtuo ray makaluwas. Timan ini, ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga naa ni Jesus Christ, ang tinuod nga naa sa Dios, adunay balaang kinabuhi. Bisan kung mag-inusara siya, bisan kung labi na gyud nga as pamilya, adunay balaang kinabuhi. Mga igsoon, si Tito, sa libro sa Tito, si Apostol Pablo ang gasulat ni ini. Diha sa Tito 2. Ablihin ninyo yung Biblia mga kigsunan. Akong gigamit ang Biblia di papel, kay ang cellphone nga akong monitor mga kigsunan naka-plug sa mixer paingon sa transmitter sa ato ang FM station. Diha sa Tito Kapitulo 2. Okay. Sa Kapitulo 2 ba to? Okay. Kapitulo 1. Versikulo 16. Ang Kapitulo 1 sa Tito, naghisgot ni sa trabaho ni Tito dito sa Creta. Ingon siya 16, miangkon sila nga nakaila sa Dios, apan ang ilang buhat wala magpamatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Mao na mga kaigsuonan, ayaw himo ang talamayo, ayaw himo ang talamayon ang imong kaugalingon. Kana bitawng muangkon nga magtotoo, muangkong Kristohanon, pero ang pagkababay, ang pagkalalaki, ang pulong pagkaasawa, bikil kaayo. Mga igsoon, si Jesus Christ, grabe ka, kana bitawng klaro ang iyang eksplanasyon. Ablihi gud ng imong mata. Si Jesus miingon, tanawa ra gud. Ang kinabuhi mailhan sa buhat. Sama nga ang usa ka kahoy mailhan pinagi sa bunga. So aron dili ka ilad malimbungan, kung dunay may mga magwali, doon na may nagtudlo diha sa social media, siguro mga kaigsuonan, makapila na kagiwalihan, makapila na ka nakadungog ni ini. Butang nga grabe yun ka importante. Dili lang ang mga nagwali diha sa social media mao imuhang bantayan, pati imong kaugalingon. Kay basig
Sa ako nang gikaingon, wala na'y nag-ilad nimo tungod kay ikaw mismo ang miunay og ilad sa imong kaugalingon. Si Pastor Renato Inot dunay mensahe dire. Ang Bible nagpamatuod gyud nga dili ikalipay sa Ginoo ang magpuyo-puyo. Salamat kayo Pastor Renato. Sa imuhang kanabitang paglig-on sa mensahe. Mao bitaw nga sa ako ang pagwali sa pulong sa Ginoo, sa akong pagpangamahan sa mga tigumanan o simbahan. Wala ko mag-apas sa daig sa tao. Mubarog gid ko. Bahalag ang mga tao mulutos nako. Importante nga gitudlo nako ang makapalipay sa Dios. Bawal gyud ang Kristohanon nga magpuyo-puyo. Lamang nganong naay lamang Pastor Gideon? Dunay babae nga gusto nang magminyo pero ang lalaki di man magminyo. Di pa man ready. So sa may buhaton. Ang imong buhaton padayon sa pagsimba. Pero ayaw patuho ang imong kaugalingon nga na okay na. Padayon sa pagsimba. Ugdad a kanunay sa Ginoo nga ang imong pamanhonon imo nagyong mabana. Pero basig padayon ka sa pagsimba, unya nangayo ka sa Ginoo nga ang imong pamanhonon imong mabana, bisag kabalo ka nga dili gyud pwedeng mabana kay naana say asawa. Oy, ayaw pang pailad sa imong kaugalingon. Balikon ako. Ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod nga nag-alagad sa Dios, dunay balaang kinabuhi. Ang pulong balaan nga kinabuhi, dili na sa sulti lang. Makit-a na mahitungod sa kahimtang sa pagminyo. Mahikit-a na mahitungod sa kahimtang sa imong pagkababae, sa imong pagkalalaki, sa imong pagkaginikanan, sa atong pagkaginikanan, sa atong pagkaanak. Ang pagkabalaan mga kaigsunan nga kinabuhi, dili na mailhan matugkad tungod kay nagsimba ra ka. Dili na mailhan matugkad tungod kay nakit-an ka sa simbahan. O nakit-an ka nagdaig, nakit-an ka naglay diha sa simbahan. Ang balaan nga kinabuhi, suginlan ko kamo. Makit-an na sa imong pagkabana, sa imong pag-asawa. Nga tinuod yung kang bana, tinuod yung kang asawa. Makit-an na sa imong pagkaginikanan. Makit-an na sa imong pagkaanak. Makit-an na sa imong pagpanarbaho, sa imong pagnegosyo, tanan. Mga igsoon, ang balaang kinabuhi, kanang duna gani kay balaang nga kinabuhi, dapat dili na nimo igipakita sa tao. Dapat gipakita nimo na sa Ginoo. Ngano man, aron ang imong espiritu dunay konsensya. Nga moingon gyud ka, dili ko kailad ni Lord. Dili ko kailad sa Dios. Di man ang mini nga pagtuo kutobras istorya. Wala sa kinabuhi. Sunod mga igsuon, ayaw kalimti ha. Ang tinuod nga nag-alagad sa Dios, dunay balaang kinabuhi. O kanang balaang kinabuhi, ayaw ipakita sa tao. Ayaw paning kamuti nga daigon ka sa tao nga ay balaan nga na sila. Ipakita sa Ginoo. Kay dili tao ang moganti nimo, kundi siya nga nagtawag og nagpili nimo, kay siya ang tagiya sa tanan. Sunod, aron dili ka mailad, dili ka malimbungan, mga kaigsunan, ayaw pangita ang tamis nga mga wali.
Ayaw pangitaa mga kaigsuonan kanang mga wali nga, oy, makadasig. Mga igsuon, ayaw palimbong sa tamis nga mga mensahe. Ang mensahe sa Dios diha sa Biblia nagpakita nga dunay mga tao nga adunay kanang ang kanabitang ang mahitabo sa mga tao sa katapusang mga adlaw mao ni ang ilahang kanabitang kinaiya nga kung maminaw sila gwali, maminaw sila kanang makapalipay nila, kanang gusto nga mga wali nga ilang madunggan. Daghang mga tao nga gusto silang makadungog, kanang malipay sila. Dili sila gusto nga makadungog ug wali nga masakitan sila, kanang maigo sila. Pero kabalo ba mo, bless kayo ang tao nga kung maigo mupadayon, maigo maligon. Diha sa sulat ni Apostol Pablo, diha sa ikaduhang libro sa Timoteo, na ako'y nabasahan diha sa kapitulo 3 unya bersikulo 1 hangtod sa 9. Timan ikini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang mga lisod nga panahon. Lisod na ang pagdumala sa simbahan, lisod na ang pangalagad. Ingod din ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Ug na naman ta sa panahon ani. Tan-awa ra gud ang panahon karon. Dili na priority ang pagdaig ni Lord. Ug tagsa-tagsa kinahanglan tang mo examine na priority pa ba nato ang kanang pagdaig ni Lord, pagsimba ni Lord. Ang mga tao maghuna-una lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Hambugiro sila. Kanang word hambugiro, kanang dili bitaw, kanang dili na may mga hambugiro nga mga igsuon nga dili diha nimo mailhan. So ginlan ta mo na ay hambugiro nga dili kayo mailhan. Kana bitaw siguro wala nimo ni kay mabantay kaniadto. Pero bantay ni siya. Kanang word hambugiro dili lang sa ingon nga moingon nga daghan kay ko kwarta. Nainani ko tungod kay nanarbaho ko, naningkamot ko. Dili kay kana ra mga kaigsonan. Kanang word hambugiro kana bitaw oy bantay niya para makakita sad gani. Kanang word hambugiro dili lang sa mata sa tao. Sometimes nang hambog na ang tao sa Ginoo. Kana bitaw mura ba og kanang napadaplin ang pamaagi sa Ginoo? Kanang word nang hingawat ba? Nakasuhay mo anang nang hingawat? Unsa may lain nga nang pulong nang hingawat be palihog kuno ko og hatag og lain nga term or Bisaya aning pulong nang hingawat. Mayong gabi Pastor, salamat na usab sa kahigayonan Pastor, complete healing kay kini Rumilita no. Sakit sa abaga tiyan na murag ning dako hangin. Sige ato nanda do sa mga pag-ampo niya, pasalamati sa Ginoo. Nagsunod ko sa inyohang mga mensahe. Ako ang gipangayo kana bitaw nang hingawat. Kanang nang hingawat. Kana bitaw nang hingawat ta. Usahay wala ka ita makakilatis ana. Kana bitaw do na tay giapas. Wala ta kasimba, wala ta kadaig, wala ta ka adto sa mga kana bitaw buluhaton nga
diin ta gisaligan ni Lord. Ang ingon Sister Gingging, pamintaha, murag dili siguro pamintaha, kanang nanghingawat, kanang nakay giapas ba, nanghingawat, kanang nanglibasog ka nga, uy may nalang, kanang word may nalang, murag mao siguro na Sister Gingging kanang nanghingawat. Nagdaginot. Oh, kana or nagdaginot. Salamat kayo ni Sister Lia Jintahan Langit. Nag-apas. O kana, nag-apas gikan ni Divina Daitol. Kanang nanghingawat, nagdaginot. Nagdaginot kang may nalang, di ba? Moingon dayon ta nga. Alahi po nangyawat. Oh, kanang nangyawat, nanghingawat. Nanghiyawat. Murag nagdaginot o kana Sister Gingging. Salamat kayo sa inyohang pagkuan ha. Paghatag og katin-awan gyud aning pulong nang hingawat. Ang uban ni ingon nag-apas o niya napagito diri nagdaginot. Kanang word nga kanang mga pulong nga mga kaigsunan kung imo nang uting kayon nagpasigarbo biya tanas Ginoo. Kanang word may na lang. Giapas nimo ang dili importante. Kanang murag wa gyud tay salig sa Ginoo ana. Murag mas bilib ta sa atong kaugalingon. O gipadapli nato ang mensahe ni Lord. Unsa may mensahe ni Lord? Una ako. Ang pangutana, giuna ba nato ang Dios? Giuna ba nato ang pagtuon sa Biblia? Mas priority ba nato ang pagtuon sa Biblia kaysa mga butang nga kapinra nga dili og dili na maoy giandam ni Lord? Mga igsuon, hinumdumi ang imong pagtuo sulayan. Nagtuo ka nga, nagtuon ka sa Biblia, uy barugi. Dapat dili lang kay igo lang kang nagtuon. Ang imong nakatunan, trabahoan na. Like example, kabalota nga, ang pagsimba, ang adlong Domingo para gyud sa Ginoo. Dapat makasimba gyud ka na sa Ginoo. Dapat makadaig ka sa Ginoo. Apan moingon ta nga, makasabot ra si Lord. May na lang. Talagsa ra gud ni. Labi na kung dunay mga offer nga trabaho nga mahuman ra sa usa ka adlaw niya tungon pa gyud sa Domingo. Di ba kung imo nang uting kayon, imo nang himahimayon pag-ayo imo nang pamalandungan, mas believe ta sa ato ang pamaagi sa atong kaugalingon ug usana ka landong kanang moingon tang anino sa pulong garbo. Mga igsuon, hinumdumi kontra sa Dios ang pulong pagkagarboso. Nganong niabot man ta ning pulong garboso? Kay ang atong gipangita dinhi kana bitawng kinabuhi nga makapalipay sa Dios, makapahimuot sa Dios. Ngano man, tungod kay sa katapusang mga adlaw, ingon sa atong gibasa, daghan na kayo mga tao nga garboso. Kapitulo 3, hambugiro sila. Mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang kaginikanan, dili mapasalamaton o dili Dios nun. Kanang word dili mapasalamaton, dili na siya magbulag anang word kontento. Dili gani ka mapasalamaton tungod kay dili ka kontento. Pero kung mapasalamaton ka, nagpakitang kontento ka. Unya unsay giingon dire? Dili sila mapasalamaton og dili Dios nun. Wala sila'y kaluoy. Walay puangod, tigbutang-butang. Kanang dali kayong luwason nila ang ilang kaugalingon. Bahala, dali kayong ipanumangil sa uban. Tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madunumtanon sa maayo. Kanang word, madinumtanon sa maayo kabantay mo. Sa una, sa di pa ko Kristohanon, murag masakitan ko kung dunay muuswag. Sa igsuon, sa isig ka Kristohanon, o diha sa simbahan.
inani ni siya, kung Kristohanon gani ka, unya, murag, masakitan bitaw ka kung dunay mauswag. Uy, bantayanan ng kaayo ang imuhang pagtuo. Dapat dili ka madinumtanon sa maayo. Kung naay kaayuhan nga miabot sa imuhang igsuon, dunay pag-uswag, dapat ikalipay nimo. Ingon din wala sila'y kaluoy, walay puangon, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo. Mabudhion, mapasagaron, garboso, kaayo, palabihon nila ang kahilayan kay sa Dios. Magpabilin silang relihiyoso apat isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Likay kining mga tawhana. So sa may buhaton, barog yun ka. Kaya di man ka kalikay god kung di ka mo barog. Ayaw padalaan ang kaikog. Ayaw ipakita nga maluluyon ka ika. Dili na kinahanglan ipakita nimo. Ang tinuod nga kaluoy, sultihan ta mo. Dili ang pag-uyon. Dili ang pagdaig. Ang pulong tinuod nga kaluoy, duna na'y pagbadlong. Kung naluoy ka sa imong anak, badlong nga. Disiplina. Kung naluoy ka sa imong pamilya, walihi, sultihi. Ang giingon diha, review ka. Kay ang tinuod nga wali, nga mao'y gikinahanglan sa akong kinabuhi ug sa imong kinabuhi ug sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, ang tinuod nga wali sa gisulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:16. Ang Biblia mutudlos ka matuoran, mubadlong na, musaway, dili na muuyon. Pero sa katapusan nga pero gisalikway nila ang tinuod nga gahom. Gisalikway nila ang tinuod nga mensahe. Kabalo mo, dunay mga tao nga gipasagdan na lang nila ang ilang pamilya. Gipasagdan nila ang ilahang bana, ang ilang asawa. Muna mga igsuon, ang tinuod nga kamatuoran, dili na siya uyon-uyon, dili na siya hapuhap, dili na siya kana bitawng dili tanan. Makaingon ka nga mura ka gipataas ang tinuod nga kamatuoran. Sometimes masakitan ka. Apan makaluwas. Katapusan mga kaigsunan nga kung ikahatod ninyo nga mensahe. Naa sa Mateo 24 nga ang wali ni Jesus sa katapusan manungha gyud ang mga mini nga mga magwawali, mini nga mga magtutudlo. Mahinungdan aron dili ka malimbungan, dili ka mailad sa mga mini o makadaot sa imuhang hunahuna, makadaot sa imuhang pagtuo, makadaot sa imuhang relasyon ni Lord, makadaot sa time nga diin unta ka giblas ni Lord. Inani ni ayaw undang sa pagtuon. Inay mong kaugalingon, ayaw undang sa pagtuon. Tun-i kanunay, review ha kanunay ang doktrina. Sumalas ako ang gilitok kaganina, doktrina sa Dios, doktrina sa anak, doktrina sa espiritu, doktrina sa simbahan. Kay kung di man gud ka magtuon ana sa mga doktrina nga nasa Biblia, basig tanyagan o walihan kas mga doktrina nga ang kaluwasan nagagikan sa simbahan. Doktrina ni Jesus Christ, doktrina sa balang espiritu, doktrina sa kaluwasan, doktrina sa tao, doktrina sa katapusang mga butang. Kay kung wala manggug kay pundasyon anang mga doktrina mahitungod sa katapusang mga butang, basi og
mutuo na ka nga kining kalibutan maor ni himuong langit sa Dios. Mao na nga ako ang pagdasig ninyo, busy man tuod ka. Di man gyud na ikalimod nga busy man gyud ka. Ang kuna na lang gunang busy ka, dapat apil na ang pagtuon sa Biblia. Kung busy ka, dapat apil na ang pagtuon nimo sa Biblia. Ayaw gayud ni tuohi nga ang kaluwasan mabayran nimong sapi. Unang ayaw i-priority ang kwarta. Kay dili na tungod sa sapi maluwas ka. Kon dili tungod kay gituman nimo ang gisulat sa Biblia. Okay? Kini mao mensahe, grabe ni kaprangka. Ngano man, inana ka nga akong gigugma. Kung busy man ka mga kaigsunan, dapat giapil na ang pagtuon sa Biblia. Basa ka. Sa walay pag-agad kung doon na ba'y nagbasa. Basa nga ikaw ra. Uy, kanindot ana, kanang mo basa nga ikaw ra. Ako ganahan kay kung mabasa ka ng ako ra. Ibin gani ang ako ang mga anak, akong pamilya. Ako gyud silang giingnan nga pagkat-on mo nga mobasa nga kamura. Ayaw mo pagkat-on nga mag-agad ang inyong kadasig sa kadasig sa uban. O niya, malimot man gyud na sila, malinga man gyud na sila. Kita ginikanan, papel na to ang pagpahinom doon nila. Dili ang pagpasakit. Pagdasig. Pagampo. Ako nang monitoron kung taas ba ang ilang inampuan. Doon na ba'y love ang ilang prayer. Trabaho na sa mga ginikanan. O niya, sunod, ayaw kalimte, pabilin sa pulong sa Diyos. Tun-i kanunay ang Biblia. O niya, ayawad nga ang tinuod nga alagad, dunay balaang kinabuhi. Dunay balaan nga kinabuhi. Doon ako'y kantahon mga kigsunan, ako tong kantahon nga, ako, malipay yung kong magkanta aning gihatag ni Lord nga awit, kanang Hesus pagkamaayo mo. Hesus pagkamaayo mo. Okay. Ako ning kantahon mga kigsunan kanang Hesus pagkamaayo mo. Niya kuyogi ko sa pagkanta ani nga awit makalangit. Niya naaman to'y mga gi-request kaganina ako sang taganog pagtagada. Natoy gi-request kanina dili lang nako makuan ang kuan. Kani ikaw ang kusog murag kagaha ato paning last na tong live request na ikaw ang kusog. Dili lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Uban sa awit, ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Kung doon na mo request nga makalangit mga kaigsunan, ipaabot dire kay akong gi-monitor ra inyohang mga request awit makalangit para atong kantahon og magduyog ta sa pagdaig pagpasalamat sa Ginoo. Problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma.
Okay, no na request no. Request og gaksako. Si ato ding kantahon ning gaksako. Unya ingon diri Sister Gingging sa Ilonggo pastor nagyadi or nagtagidyot. Okay. Tumingin ka sa langit. Na request diri. Si Dinolan Abuda, matod pa, good evening pastor, shout out ko dirhe diha sa Agutayon, Himalalo, Negros Oriental, Alona, Dinolan og duha nako ka kambal. Realin og si Chrislyn Dinolan from Dumaguete. Sige. Pwede lahutay. Sige. Kuyogi ko mga kaigsonan sa pag-awit nga awit makalangit nga Isus pagkamaayo mo. Ang tinuod mga kaisonan, kanang mugaan ang akong kasing-kasing kaning awit Isus pagkamaayo mo. Kay grabe ka presko nga mga mensahe nga moabot sa akong nauna sa dihang mukanta ko aning maong awit Isus pagkamaayo mo. Tungod kay usanis ako ang mga experience sa akong pag-alagad sa atong Dios. Ako sa dapit nga may kasamo, gihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Isus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Kalintan mo pa ang tanan, kung kapagyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo akong kahuyang, kasakit nga giagian. Ihupay mo pa akong tagulanan. Isus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Ibayaw ko alang kanimo ang akong pagdaing, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Isus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa dapit nga may kasamo, inampas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Isus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapagyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak.
diha kanimo ang akong kahuyan, kasakit na giatin ihupay mo akong kagulana, Isos, pagkamaayo mo, gupang kong kasing-kasing giayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan kong kapangyasan, giapiman mo pa ang akong Pinoy ana. Ibayaw ko alang kanimo ang akong pagkain, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Isos, pagkamaayo mo, gupang kong kasing-kasing giayo mo, ikalitan mo pa ang tanan kong kapangyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy ana. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may katlanan, usa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsunod. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tandang kabuat mo, tabangan ka. Ayaw na gyud pagbiyak kaniya, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may tutlanan, usa ayaw kaloya kay may umaan, angay ka lang mula hutay aron makalapang ka sa pagsulay. Pag matinod-anan lang, samtang may oras pa, pag matinod-anan, kay andam ang Diyos kung muli ka. Ayaw alagari kung tigulang na, alagari ang Diyos samtang may kusog pa. Buhata ang tanang kabubot ko niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may kutlanan, usa ayaw kaloya kay may umapa, angay ka lang mula hutay aron makalapang ka sa pagsulay. Kung ang
panalangin, maangkon mo na. Ayaw himo ang pasangil ang panalangin. Ayaw kalimutay ka siya, kung dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaan, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, doon na may iuklanan. Usa ayaw kaloya, kay may umapa. Angay kalang mulahutan, aron makalabang ka sa pagsulay. Ang makalahutay mga kaigsunan katoragyo, nagpabiling mapailobon, nagpabiling mapausanon. Si Annalyn nga Karina Limpahan sa ikon ay mauna pastor imong gikanta. Ingon din good evening pastor, request ko katong imong gikanta. Ang chorus dili ba may kinutuban man ang tanan. Sige. Salamat pastor and God bless with all your family. Lahutay lang maski adunay mga pagsulay, timan magpadayon hangtod sa katapusan, maulang yun ang maluwas. Kabalo ba mo nganong naay mga pagsulay? Ang gibutang ni Lord sa akong noona, nganong naay mga pagsulay, kay diha na mailhan kung kinsa ang mulahutay. Di man kakatugad nga milahutay gyud ka kung walay mga pagsulay. So usas mga hinungdan o rason nganong naay mga pagsulay, kay diha nato matugad nga milahutay gyud ta sa pag-alagad sa Ginoo. Oras sa ato nga panag-uban alas 8:22. Oras na sa ako ang pagpanamilit, apan sa dili pa ta manamilit mga kaigsunan, magpasalamat ta sa Dios sa mga mensahe nga ato na usab nga nakatunan ng dadunggan na sabdan diri sa atong panag-uban. Kanunay ko kamong gidasig nga pag-share gayud sa ato nga programa aron dili lang kay kita o makadungog sa mga mensahe o nakakaton, kundi lakip ang atong mga kailag-igala, labi na gyud ang ato ang matag pamilya. Magampo ta mga kaigsunan atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga pulong, salamat sa imong mga mensahe nga mo karong nasabtan na dunggan, salamat Ginoo sa imong pag-amuma, pag-agap, pagpangulo kanamo. Sa mo ang pagpamahulay nining kagabion. Padayon ka namong pasalamatan, kay padayon kang magproteksyon kanamo, padayon ka maguban. Ilayo ang ako mga kaigsunan ang imong katawhan sa mga disgrasya, mga problema, mga balatian o kuban pa. Bisan pa sa ako mga kaigsunan nga naakaron sa mga balatian, thank you Lord nga imo silang giayo nining katnaa. Salamat sa imong pag-ayo kanila. Salamat Lord sa imong pagbag-o, paglig-on kanamong tanan. Among isalig na usab diha kanimo kamoy tugyan, kanimo among kinabuhi, samtang kami mga tulog, ikaw magauban. In Jesus name I pray. Amen o amen. Kining igsoon Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night kanatong tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus.
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,